Naglumba sa langoy ug salom sa dagat ang lain-laing unit sa Philippine Navy sa Western Mindanao Command nga walay sanina. Gidisenyo ang Naked Warrior Run aron mapalambo ang kabaskog sa kalawasan sa mga empleyado ug pahugtan ng ilang panaghiusa. Gikan sa nagkadayang grupo ubos sa Philippine Navy Special Operations Unit 6, Naval Forces Western Mindanao, Maritime Units, Philippine Army's Light Reaction Company ug US Marine Corps, mga civilian runner gikan sa lokal nga komunidad ug partner organization nga JCS Zamboanga ang misalmot sa aktibidad. Gitawag ang aktibidad ug Naked Warrior Run tungod kay wala sila'y sapot sa taas nga parte sa ilang lawas ug ang ilang pagpaugnat sa kusog kabahin sa kalingawan. Ang mga aktibidad gilangkuban sa 10-meter swim ug 3-kilometer run dunay upat ka kompletong beer stations alang sa talagsaong hagit. Nagsugod og lumba ang mga partisipante sa NSRE Beach nga dunay 100-meter nga langoy dayon mosalom ang mga partisipante sa GSPA nga lawom sa dagat aron makuha ang ilang unang usa ka kahon nga beer nga gihigot sa submersible nga buya. Dayon mudagan ang mga partisipante og 3 kilometros aron makaabot sa laing station sa challenge nga nahimutang sa Western Mindanao Command ug ang ikatulong station sa CNGH Hospital. Din sila mihunong sa makadiyot aron magpabugnaw. Ang katapusang hagit sa Naked Warrior mao ang paglatas sa tanang pagsulay aron mas magkahiusa ang tanang grupo ug mas mapalig-on ang ilang panaghigalaay. Sumala ni Lieutenant Arnold Duque, ang commanding officer sa Naval Special Operations Command, ang aktibidad nagpakita sa katawhan sa panaghiusa ug kalig-on sa Puwersa Southong sa Philippine Navy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.